Advento, ikan kini sa pulong nga Latin, Adventus, the coming, ang pag-abot. Ang Ginoo, moabot, kay siya magpakatao. Muna atong sa ulugon sa Pasko, no? Pero sa atong naon, dugay na kayong naabot ang Ginoo. Dinis kalibutan, nataw na siya sa pasungan, more than 2,000 years ago, no? 2024 years. Unya gipahinaot nga si Jesus mataw pag-usab diha sa atong kasing-kasing. Ug dunay 5 ka mga pag-abot sa Ginoo. There are 5 advents of God. Nga ang Ginoo miabot diha sa pasungan, nagpakatao, maabot sa siya sa ikaduhang higayon, kanang gitawag og parusiya. Kung ang atong ebanghelyo, nagisgot kini sa mga panghitabo sa dili pa mobalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon, the second coming of Christ. Kadunay gitawag og cosmic disturbance nga mga planeta sa kawanangan motipa silang naandan nga agianan ng mga kabituonan sa kalangitan, mga hug sa kalibutan, nga mga tao makuyapan tungod sa mga balod nga nagpungasi, no? Unya dunay mga linog, nay mga katalagman, nya mo ni mga timailhan nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo sa ikaduhang higayon. Muna gitawag second advent. Katulo nga Adventos, kanang kung mag-ampo ta sa Espiritu Santo, iya sang ihatag ipadala ni Jesus ang iyang Espiritu. When we invoke the power of the Holy Spirit, kung maluya ta na problema ta, nabalakan, naglibog ta, sa buhaton, ato sangpiton ng Espiritu Santo, mutungha siya, moabot siya. Pero paghatag na to kalig-on, paghatag na to o giya. Niya moabot sang Ginoo, pinaagi sa ato mga igsuon nga diha sa kalisod, no? Nga nanginahanglan sila sa atong panabang. Muna miingon ang Ginoo sa matag higayon, nga inyo kining gihimo sa labing ubos nakong mga igsuon, inyo kining gihimo diri kanako. No, kun dunay mga kabos, mga masakiton, mga ubos, mga naglisod silang kinabuhi, magpakitabang kanato, muduol kanato, moabot kanato, mo sa na siya gitawag og the advent of God, the third advent of God. No, moabot ang Ginoo nga igtabang. Ang ikaupat nito ganina, no, kay primero ang pagkatao sa Ginoo, ikaduha nga moabot siya sa ikaduhang higayon, ikatulo nga moabot siya pinaagi sa iyang espiritu, ikaupat moabot siya pinaagi sa mga tao nga nanginahanglan, ug ikalima moabot ang Ginoo diha sa kamatayon. Kung matapos na ang gitagal nga panahon nga gihatag kanato sa Ginoo, moabot siya aron pagkuha sa atong kinabuhi. Muna mingon ang Ginoo siya mga tinun-an, mubalik ako, kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, ato asad kamo. Muning 5 ka mga Adventos, no? Muna nga kining ato ronggi sa ulog, pagpangandam sa Pasko, sa pag-abot sa Ginoo sa iyang pagpakatao, pag-usab, no? Sa ako nang giingon nga atong ipanghinaot nga mataw sa pag-usab, dili na sa pasungan, kundi sa kasing-kasing na sa matag usa kanato. Unya kining pagpakatao sa Ginoo, mo man ni atong pagsaulog sa birthday sa Ginoo, no? Ika 2024 birthday sa Ginoo. No, dako na kay edad ng Ginoo. Amot kinsan ninyo dinhi nag-edad og 2,000. sa kusak libo. Dako kay edad Ginoo. Unya matag birthday, do na ba kitay ihatag nga mga gasa, no? Munang ang kasagaran, do na kitay ihatag og bata, tagaan natog mga duaan, mga kindi, no? Og dunay mag-birthday nga mga babae, tigaan nimo og chocolate, tigaan nimo og rose. Og dunay mga laki, tigaan ba nimo kunang mga bula or mga kuan ba kahimanan sa mga sports, no?
Unyag mga tiguang, tigaan ba nimo og hunsoy? Og laki, og babae, tigaan ba nimo og turban? Ang atong birthday gift magdepende sa atong kanang magsaulog sa birthday. Muna kung ang mag-birthday karong Disyembre 25 ang Ginoo. Unsa man gyud the best birthday gift nga atong ika-offer ngadto kang Hesus. Muna yang pangutana kanato. Yan ito bagang sa kababay, Ginoo, tigaan tika o bulawan, mahalon nga mga bato. Ingon ni Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra gihimo ana. Ingon sa usa ka tawo, Ginoo, tigaan tika mga prutas, mga mangga, mga saging, grapes, apples, pears. Ingon Ginoo ay nagihatag nako kay ako ra nagikan na nako. Ingon sa usa ka tawo, Ginoo, tigaan tika mga mananap, mga baboy, kanding, kabayo, baka, kabaw. Ingon Ginoo ay nagihatag nako. Ingon unsa man day angay ihatag nimo Ginoo sa imong adlaw na tawhan. Ingon ang Ginoo, the best birthday gift that you can offer on my birthday is your sins. Ang ato day mga sala. Kay mianhi nagpakatao si Jesus aron pagluwas kanato sa ato mga sala. Iya kitang pasayloon. Mianhi siya, nagda siya pasaylo. Gitagda ng daan nga ang Mesiyas nga mataw makig-uban kanato kay iyang luwason ang katawhan sa ilang mga sala. Gitawag sa Emmanuel, ang Dios uban kanato. Mianhi siya aron pagpasaylo kanato. Unsa may ang pasayloon kundi ta maghinulsol sa atong mga sala. Unsa may ang wagtangon. Unsa may ang papason kundi ta mangumpisal. Munang gipanghinaot nga sa dili pa moabot ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, mangumpisal gyud ta. Doon na gyud tay paghinulsol sa atong mga sala kay muna ang the best birthday gift that we can offer to the Lord. Muna pahinumduman kita, we are reminded by God, no? Ato pakpakan ng Ginoo, no? Kay kining pagpangandam sa Pasko, gipahimangnuan kita sa Ginoo nga ay mo pagpatuyang pagkaon o pag-inom, no? Mato pa sa Ebanghelyo nga ingon ang Ginoo nga ayaw kamo patuyang pagkaon, no? Ayaw kamo patuyang sa pagkaon pag-inom sa makahubog nga ilimnon ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ning kinabuhi. Kay tingali unyang hikalitan kamo niadtong adlaw. No, ang atong number 1 nga preparation gitawag sa spiritual preparation. Nga di kita magpatuyang sa atong kaugalingon, pagkaon, pag-inom kay ang gusto sa Ginoo nga palig-unon niya ang atong espiritu. Putlion, gusto sa Ginoo nga putlion niya ang atong kasing-kasing kay gusto siyang mataw pag-usab sa pasungan sa atong kasing-kasing aron atong masinati ang kalipay sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. No? Gusto siya nga limpyuhan ang atong kasing-kasing. Kay tingali bayag lindot na kay itong balay kadaghan na kay mga adorno, mga parol, mga series. Ya, pero kung watay kumpisal, bati gyud ang atong kinabuhi. Mag-unsam nang limpyo na ang atong mga balay. Pero hugaw ang atong kasing-kasing. Mataw na lang ang Ginoo sa pasungan sa inyong mga balay. Moabot na lang ang Pasko, pero di gyud nato masinati ang kalipay kanindot sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo kay wa mataw pag-usab si Jesus atong kasing-kasing. Tingali madawat ato daghang mga pinaskuhan. Tingali karong Pasko natay madawat nga mga sapatos, mga relo, mga cellphone, mga sandal, mga bag. Pero wa tay kumpisal, di gyud nato madawat si Jesus. Munang para nako, in my personal opinion, bahalag wa ko'y madawat nga mga butang, nga mga Christmas gift, Christmas bonus. Pero kung madawat nato si Jesus, nindot kayo ang Pasko. Malipayon ang Pasko, madasigon ang Pasko. Bisag wa tay madawat nga mga butang kung nakakumpisal ta, kung nakahinulsol ta. Kay ang giandaman nato ang Pasko
mao si Jesus. Jesus is the center in our Christmas celebration. Jesus is the focus of all our gatherings, togetherness, our reunions in Christmas. Kung magsaulog kita Christmas party, kung ma-reunion kita sa panahon sa Christmas, kung magkumbira kita panahon sa Christmas, kunya wa si Jesus atong kinabuhi, way lami ang atong Pasko. Pero bisag watay hikay, watay pinaskuhan, kunaan nato si Jesus, malipayo na ta, kontento na ta. Jesus is enough. Jesus is more than enough because Jesus is our Savior. Ato pakpakan si Jesus, no? Gipahinumduman kita. Ang importante nining Pasko, maog yun si Jesus. Jesus is important in our Christmas celebration. Muna mag-ampo kita kanunay, magbantay kita, di ta magpatuyang, na doon na kita kanunayon sa pag-ampo, aron makabaton kita kaligon sa atong kinabuhi, kay nangandam sa ta, dungan sa pag-abot sa Ginoo sa Pasko, nangandam sa ta siyang pag-abot sa ikaduhang higayon. Yan ang gitawag og parusiya. Busa, atong hinumduman, nga dunay panultihon nga nag-ingon, nga kung mapakyas kita sa pagpangandam, nangandam kita sa atong kapakyasan. Busa, manindog kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Kristo, yung bugtong anak nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga nangamatay, sa ikatulok adlaw na banhaw gikan sa mga minatay, bisaka sa langit nagalingkod sa tuo, sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik sa arong paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen.